Hello guys, mantag durian guys. Durian. Durian. Masakop kayo sa di mga durian. Sa una gani guys, di ko ganag kaon. Nya ka anemic man ko guys. Nako gay pakaon dani. Nakaroon nagkanahanan ko kaon guys. Kaya lamang kong gipahanad og kaon ani. Ani mga anemic kon. Kung mga high blood di may sa dani mga on. Thank you for watching.